walay lain si Brad GR sa iyahang adlaw ipapahulay o kalaon pagkaon. So Brad, ready na ka? Bilo, mayong hapon sa tanan. Sa babot sa tingog, makatoliko ka man, ma-protestante ka man, nagsoon welcome ikaw sa pagpaminaw sa maong pulong kamatuoran. O gaboy no, sa ngalan sa atong obispo no, dito sa Diocese sa Balay-Balay, Bishop Noel Toto Pedregosa, ubahan sa Catholic Faith Defender, dito sa Diocese sa Balay-Balay, sa Timog Persa, sa atong programa, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. O guys, soon, ang atong isgutan karon ang pagkadadon nato nga tema, ang kabahin sa adlaw igpapahulay. Boy na may soon kini ang inyong alagad, Brother Gia Dendrina, gikan sa parokya sa Sambuangita, particularly dina sa Barangay Mapulo, no? Atong kapilya. O karon atong himay-himayon kung unsa bagay kining adlaw igpapahulay, Sabado ba o Domingo. Kung atong bantayan ang adlaw igpapahulay dili na ingon nga Sabado gyud. O di pa na siya maingon nga specific gyud nga Sabado, kay ang adlaw igpapahulay alang man sa Ginoo. Kung nagkinahanglan ka bisan unsang adlaw kana alang man sa Ginoo, pwede ka magpili og asa ka nga adlaw. Apan kay ang adlaw nga gipili sa mga kastuhanon, mao nga adlaw nga sumad karon ang adlaw nga nabanhaw ang Ginoo. Og mao kada ato pagkasgutan karon. Og before nato na isgutan, adunay referensya nato pag-aablihan. Diya sa World Book Encyclopedia, Volume 11, page 95. Nga nagingon, Jerusalem is the city of the three Sabbath. Friday, Muslim. Saturday, Jews. Sunday, Christian. But ipasabot, Sunday is a Christian Sabbath. Kung atong tanawon, ang Domingo, mao ang alam sa mga Kristohanon. Kaya kung magsimba kay Gsuon o Sabado, dili ka Christian. Hodyo ikaw. Busa sayop nga larawan o sayop nga imahe, ang usa ka tawo nagsimbag Sabado nga Kristohanon. Way lain ana, medyo respect sa mga nagsimbag Sabado, mga Sabadista. Kay Sabadista ko kaniadto. Ang ilang rumbog yun. Nga giusab kuno batot pa sa mga Katolikong adlaw igpapahulay. Ila kuno matud pa nga gi-isbog ngadto sa Domingo. Gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Igala igsuon atong gibasihan ang pagkabanhaw sa atong Ginoo Jesucristo nga mas balaan pa sa tanang balaang adlaw kay misaka ang Dios dito sa langit. But pasabot nining adlaw ang Domingo, apli ang langit. Kung muampo kita na ng panahuna, posible nga madungog sa Dios kay abli ang kalangitan niya na igsuon. Huwag mo ka na ang katong isgutan karon. Tata og tinaw nga ang simba nga anay pagkabalaan diha lamang sa adlaw nga nabanhaw ang Ginoo. Pero wala kay supak ni atong mga Hudyo nga Sabado ang ilahang gihimo. Gani tibok adlaw sila nga nagsimba. Apan ang pattern nga atong gisundog sa mga apostoles, nagtudlo kanato sa adlaw diin nabanhaw ang Ginoo, gisaulog nila ang katapusang panihapon. Nabaday panihapon usang adlaw. Oras ra gid kanay igsuon. Apan bisan pa man niana, pinaka highest prayer, the most high prayer mo ang misa. Kag gisaulog nato ang katapusang panihapon. Diin ang tinuod nga Kristo nga atong gikaon, atong gikalawat diha lamang sa atong pagtulunan. Isip mga Katoliko, nagtuo kita nga ang atong Ginoo Jesucristo sa kanunay nagauban hangtod sa kangturan. Bisan karon sa pasintig panahon, diha panahon sa misa, ana ang tinuod nga Kristo, ang lawas o dugo ni Kristo. O karon igsoon, atong isgutan ang history, the world history, page 148, nagaingon, Sunday was kept holy.
Ang Sunday gi balaan igsuon. Busa sa pagka kadlawon sa adlaw Domingo nga mabasa diya sa Mateo 28:1, ang adlaw di nabanhaw ang Ginoo adlaw nga Domingo. Higala igsuon namatay atong Ginoo Hesukristo sa adlaw nga Biyernes. Apan sa Sabado may adto sus nga matay. Nagwali siya dito. Kato ang dapit diin. Kinanglan pa nga walihan ang mga nangamatay. Mao kato ang purgatorio. O gani kato nga dapit mao sa pang-impierno. Kaya ngano? Niadto man siya sa nangamatay, sa tanang nangamatay. Kaya ang gahom sa Dios alang man sa tanan, ug ang gugma sa Dios alang man sa tanan. Busa igsuon ang adlaw Domingo mas gutan usab nga ginapasiugda sa unang Kristiyano nga mao ang mga apostoles. Mao kana mabasa mga igsuon sa Mateo 28:17. Mismong pagkabanaw ni Jesus gikan sa lubnganan miadto sila sa bungtod nga padtuan ni Jesus o sa ilang pagkita kaniya gisimba nila siya. Gisimba nila si Jesus. Unsa tong adlaw? Domingo. Gisimba nila si Jesus. Mao kana ang nagpamatuod nga kitang mga Kristohanon nagasimba adlaw Domingo. Kaysa gisimba ang Dios. O sa 1:19 mga igsoon, ang unang adlaw semana nagatigom ang mga tinundan o nagpakita si Jesus. Diini gayuna wala pa ni apil sa tambong si Apostol Tomas diya sa ulang tigom na nagpakita si Jesus. Adlaw kana nga Domingo. Og may igsoon sa 1:20:26 human mulabay ang unang semana miling Domingo. Human mulabay ang unang usa ka semana. Nagkatigom na usab ang matinundan og nagpakita na usab si Jesus. Og niya nagpanahon na si Tomas nakatambong na. Og adlaw kato nga Domingo igsoon. Og sa unang Korinto 16:2 ang unang mga Kristohanon sa adlaw Domingo magkatigom. O sa unang Domingo, sa unang adlaw semana, magtigom sila kwarta aron igahin. Sa usa, kapag nagtigom, mao ang tithes. Nag-andam sila ang ikapulo aron ihatag sa katawhan sa Dios sa simbahan. Adlaw katong Domingo igsoon. Muna ang atong pamalandungan pag-ayo. Gani sa Malakas 3:10 nagaingon, dada tibuok ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulay ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang bintana sa kalangitan ug ibubo ko kaninyo ang magadagayon gayud nga mga panalangin. Yan ang adlaw igsoon adlaw Domingo nga maghalad ang mga tao, maghalad ang mga Kristohanon ngadto sa Dios. Adlaw Domingo igsoon. Og adlaw Domingo, anay papahulay, giingnan usab nga laing adlaw. Adlaw sa Ginoo o Lord's Day. Okay, kitong Pedro, 1:19. Hangtod nga mubanag-banag ang adlaw sa Ginoo. O sa pinadayag 1:10 sa adlaw sa Ginoo, gigamon ako sa Espiritu Santo. Adlaw Domingo kana igsoon. Gigamon sa Espiritu Santo ang mga alagad sa Dios. Adlaw nga Domingo igsoon. Mao kana kinahanglan na pamalandungan pag-ayo. Gani aduna sila pangutana. Kinsa kuno matud pa nagsugo sa mga early Christian, sa mga apostoles, sa pagtigom sa adlaw ay papahulay nga adlaw nga Domingo. Buhat 2:42. O may niton silang may padayon nakiglambigit o may niton silang may padayon sa pagpamati
sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa pakigsanduro man kanila, sa pakigsalo man kanila, o sa pagampo man kanila, o gani sa Juan 6:8 nga pan nga naghatag sa kinabuhi ang ilang gisaulog matag adlaw nga Domingo igsoon. O gani igsoon nga si Kristo mo nagsugo ini. O gani gisugo ni Jesus ang 12 ka apostoles diya sa Matthew 10:5 nga gipadala ni Jesus ang mga apostoles, ang 12 ka mga apostoles. O lain pangutana may igsoon, unsay ilang gibuhat sa adlong Domingo? May igsoon ang ilang gibuhat sa adlong Domingo sa unang magustuhanon sa mga apostoles, nagsimba o naginumdum sa kinabuhi o kamatayon o pagkabannaw ni Jesus diya sa balang panihapon nga may sagutan sa buhat 20 o sa city. Versikulo 20, chapter 20 verse 7. Adlong Domingo mihigap sila sa iyang tiil o misimba kanila. Mateo 28:9. O gigala igsoon nga ang adlaw nga igsimba adlaw nga Domingo. O gana mabasa usab sa unang Korinto 11:33 ngadto sa 35 nga nagsaulog og santos nga misa ang mga apostoles. Muna igsoon nga ang mga kastuhanon ang adlaw diin nagsimba mao ang adlaw nga Domingo, the Christian Sabbath. Og mo kana igsoon ang timang atong pagkadaton karon atong pamatud-an nga ang adlaw Domingo adlaw alang sa Ginoo. Og adlaw Domingo nabanaw ang Ginoo, og adlaw Domingo nagkatigom ang mga apostoles. O kita usab hangtod karon nagkatigom uban sa pagpasidumog, kay matod pa gingon sa bahin sa kasulatan nga buhata kini aron paghandom kanako. Og matag Domingo igsoon, naghandom kita sa kamatayon, kinabuhi ug pagkabanlaw sa atong Ginoo Hesukristo. Og dili ingon nga ang uban pang relihiyon ingon sila nga pirmi natong gipatay, kay pirmi man tang naghinumdom. Higala igsoon ingon si Kristo nga hinumdumi kini nga mga adlaw. Buhata kini aron pag hinumdum kanako. O kini ang mensahe alang kanino igsoon. Salamat kay igsoon sa pagpaminaw. Kini ang inyong alagad Brother JR magaingon. Ang isulti mo sa maalamon makadugang sa iyang kalam. O ang pulong sa Dios mong pulong nga ikaw gakuha dunay kalabutan nga masayod nga salamat mayong hapon sa tanan.